Hello guys! Wapay tayo mo. Gigo na? Kung nakita mong lingaw, isip na mo sa YouTube channel. Sa mga taga-Bohol class, nga andam ninyong ako lingaw. Brada na Bohol gini, dili arte, lingaw pag-ipirme. Busa ayaw na dugay pa, subscribe na. Taga-Bohol vlogs, Taga-Bohol vlogs, Taga-Bohol vlogs, Taga-Bohol vlogs, Taga-Bohol vlogs, Taga-Bohol vlogs. Hello guys! Hello guys! Hello guys! So guys, karon di ay kay birthday ron ni Mads Rina. Ano si surprise? O may mga kwarta. Magdamagama na lamig ko ng DIY. DIY nga surprise. Aga mo mga props ha kay mga ingani something sweet ha. Aga mong motif mo. Motif. Ka ng kwan. Walmer. Hindi mo siya isod aning sudla nag-break. Unya na po ni di ari ang sud aning blender kay mangga ni guys, mangga ni. Yara ni man dito. Kay sud aning dito na para try. O di da dira Mads. Kan aw oh. Si bugito dyan na kiti may makita magsusud. Oh gyud. Aw kani dili rapil. Di ay ni ready. So guys, among giputos aning hinarag nga kuan kay arong inon po dun dapat tingana. Dai ka balaka kay puston dun na magtaman-taman. Dili makita ni Rina. Sa ito ani. Kana bang daan ka step. Kana magtuba si Zag delivery sa Shopee kay GTX Kung nasa sa paggunting ma'am. Ikaw Hala. Nasa siguro sa bulsa. Nira kay ate Ere. imong gibalik og sod. Wa. Kasi to. Kasi naapil na to. Naapil to na balik duwi. Nara gud ko dito. Tawa na si gunting guys. Sige ho. Ang dami ko ano gunting og kanang kastit. Hinarag. Atik ako. Oh, magkay bulsa. Na, gigunitan. Kamu pero nagiring na si manager. Ang naman. Ang kastit na unsa ka. So guys, mag-scat step na may amon ning Nanana. Sige. hotdog ning scat step nga. Kay kanding. Sige giminga og ulan. Ako giminga kog vlog guys. Kasi busy kayo may. Aton gani don jud happy. Ako'y ganid eh. Gigunit mo be. Karon dali pa siya. Hutdo na na ko iska step. Karon maglisod sila nag-abli. Hutda na ako si. Padong dito. Hutda na ako sa iska step. Hutda. Tawag dito si Rina. Ayaw ko gusto daghang kastit. Magpalisod lang po na naman. Maluoy ka sa scat step. Reklamo na sa manager ang scat step ko no. Iyara mo ng pagkuhan sa iyang mga delivery. Dili pa ta. Padara ma. Ay, kaning dagtag kasi papilit niya ni isig kakilid. Wala na dito sila nang nataas. Hey, mapasok pa ni sa sud. Ay, wala man na. Ay, tira na. Kato ko taas daw. Kana mas Tagsimpo na sound na. Ha? Wa. Ano wa man? Deho. Wala da lagi. Tag-5. Karon tag-5. Dalmer. Sa kasudlanan anta. Kaya na lang ibutang oy. Kanang dito. Di balik og sud ni. Kanini ah. Hindi na i-arrange na to. Na-iron. O kani ma'am. Esa Daan ipalaw ni ni. prank nga kanang di ka ni sa kuan Shopee. Nasi bayro nun. Oh. 150. Among ingon nga kanang natagbuan na mo ang Shopee. Among i-prank kang video ma'am ha kay arong prank na lang kita pud ning kay arong lubos-lubosin na natin si Rina. Ikay ko aditi ka ikaw may. No, ikaw seryoso mo. Sige ako. Ina ka na. Seryoso ko na. Abot na rin mong order. Ina, abot na mong order. Sige, sige na. Nangutan na ang Shopee sa dapit ang matambay ni Rina. Sige lang, hari mapakita dire. Sige, ikaw na ni Sara na. Igda ba? Pero parang wala lang. Wala order din ni Rina. Ikaw ang ragod. Ana. Ha, iso gas yung bag si. Pag balon doon ikaw kasi mo is discarte ra dito. Diyan ka ng balon. Ah, okay lang ng balon. Sige. Ino nagud nga regalo na to balon. Birthday rin. Utang mo. Ginagmay So this bag ni mo siya. Na ma'am, gunting ma'am. Isud naman unta. Mo sa bako. Ginagmay lang pero kinasingkas dahil nag-post na ba sa kuan ha Facebook. Ay na. Abi ko di ka mo greet eh. Ko ginoo ko.
man din nag-expect ay. Tirap, dugay po ni Chris Rina si palay krap yung picture. Sige, ini. Isa si mong bag ma'am. Wala, burot lagi. Lembog at lagi ma'am, magmagod mo ka. Sige. Abot na imong order nga blender o kuan. Na mag-deliver po niya. Blender ato ingon, blender man ni. Kuya wala guys na po ni i-deliver dito. Arats na. Isod na si mong bag. Si. Larang video so mag-arats na mi kay maglaklay. Mag-practice sa tawag unsay atong ikuan ni Rina iplang. Unsa man? Nagdag Yuki. Wa nakalimot ko. Kanta ra gud tagkuan. Kuan mo sa man manager, mo sa Mana nga. Mana? Mangantat ang tatas. Dili mura ra gud tagwa mo abot ka mura ra gud na makal something nga na ba. Maabot ra ba niya? Niya. Ayun, dito magsaba nga dito magsabag para unsa ni mo ano tanang ano nagdamog balon nga. Galita na to ingon. Rina, ay ako lang ingon. Rina. Di ka na ay sa ma'am ka na inagpangaw ka na kita para nataw. Di ati. Kita ma'am. Para nata. Gulong, moingon kita itanya ka na. Wala nakalimot ko. Di. Ana mura ra gud kagwati. Hala, Rina ag imo order na abot na ra ba di ay dara oh. Ana ra gud mura ra gud ba. Okay, ako na drama na. Paglabay ma'am. Ha? Paglabay. Unsa ilabay? Yang crush nila ba? Mot ma'am ha. Amar ko kana mura ra gud kagwa ati ay sanay pagawas ka na mura ra gud tag niadto ra. Gawas nga mama ko. Diba? Niadto ra gud tang kuan ba mura ra gud. Muhungit sa gutag kakuan. Ginagmay. Ito sana sa kanang ba. Kasi matingas rin ng anong dam ni pag-print man gud ko sa akong thesis guys. Yeah. Ito mapod ang anak ma'am. Ana. Mamili dun ni siya hayag yan Yes, dapat lang. Kay itong paganita daan, mas itong Sud na na pagkamera. kay kuanta na bulilyaso. Ada kas Dili man bulilyaso. naman tamagi. Katong kana na tagmo yun. Nagiring nas manager nagisgot na mag-module. Hala mo ta sige sila. So guys, tugay jud mga ka-vlog in town. Oh busy in town oy. Dipting na mas among thesis oy Ginoo ko. Di bali og makalugar nami mag-vlog, magbalik. Padayon nami sa mga Madam Virgie. Madam Bertie, shooting na mi og makaluag-luag na mis amo ang kuan. So, kudos din sa taga Shopee kay among gigamit lang kuan. Lahang sudlanan. Sana all. GT Express. GT Express. So, mag-update lang may inig-abot na dito kay mag-video pa mig-abot. Charot. Video nami. Layo-layo pa mis kuan mag-video na jud mi kay arong. Isip ko kay arong hayag ko ma'am. Ana, burger. Yes. O mo na ba to? Gimingaw jud ko ninyo guys. Og sa ni kuan ni Papichulo nga grabe sa tukka. Supportive. Ano? Okay sa pa. Yes. Nakaputi jud nako. Sige pa, anak pa. Yes. Natalo. Sige mo balik rami unya guys. Inig na naman ito abot. Doon na lang mister. Kamaturan. Lagi motor ko sa mga. Ang bag hack. Ano ko ba nito? Hindi makita ko pa lang. Oo, Steven. Yo, Steven. So guys, excited na may mo sana mo singal og happy birthday. Niyabag si Rini. Puti ba ko anak man? Yes. Dapat lang. Kay once in a lifetime lang puti tas camera. Ang balon pink kaayo. Yes. Patay. Happy birthday. Guys, emotional pag magkanta ha kay ara kong matouch ag among duganan. Wow. Tino ko. Happy yes. Ginoo ko kalami pag tayo dumarsa. Hindi ka kaingon. Hala, wow! Deconstruct na gilang panimalay. Hello, madam! How are you to find out? We are here today to communicate others. Ayo! Kada ko nagtingog yun. I-welcome po me, kanamert de me. Rina! Fresh coin. Ka-fresh. Wow.
Happy. Mga tanong guys. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Yung kanta ni Ben. Sumukha ka na. Parang kamakanta. Saboy kasi. Gusto na. Mga ano me? Yes. Dali na oh. Dali na. What's that? Ang balon namo nga makalon. Kini among balon tag 500,000 each. Hi ate, happy birthday. Happy birthday sa mong anak te nga mayroong pag-utong-utong nimo karong adlaw. Yes. Ako na. Ako na nalukapa na kat na sinang maong ay anas bata. Na kita. Ang higop na sabaw nga kanang kuan guys. Bisadza nga man. Yes, so guys, pagdahom nga na lechon ron. Nga na lechon ron. Andiyan na kasi. Station. Atala. Ano mong balon ha? Tago 500,000 ni. Sige. Gold na gold. Ano ang kuan oh? Kanang birthday girl. Gold na gold. 41 na edad ani. Pero yung puwahang wait. Sa ibaw siguro mo arim ni. Gold na gold. Pero guys, murag na ko nakitaan nga murag royal nga gagmay, murag na ni Bambam. Ay magluto pa ko no. Ginoo ko. Alas 10 na. Betag di ko puti anak ha. Eh, ito man. Ngit-ngit na. Guys, nagdanay kong bag kay magpa-print ko sa akong thesis. Asa mo ba print? Kung bag nga mahalon. Pero nangalangkat. Pailit ma'am. Si Madam Virgie. Oy, risi na na Madam Virgie na birthday na ka. Shooting na pag Madam Virgie ba? Tipid lang ko. Shooting na pag Madam Virgie, si. Uy, nasa ka birthday. So guys, so kami gitagad sa Tagbalay dire. Ay, hapit na mo dag video. Gamay na lagkuwang. Ipaen na oy. Kay murag Ako'y kuno sa. halari na. Di ba na maki-order sa Shopee sa wa? Oh, naabot ganihang buntag. Sa unsa man? Shopee ni order mo. Katong gisod nimo na sa bag ma? Hindi na nakalimot lagi. Di ba ka dala na. Ni order bitaw ka blender blender. Hanamura. Asa to te? Ano? Pila to na? Ni order ganihang buntag ni abot. 150. Kano sa ganito na gi-order ni rin ate? Yeah? Abo? Abli. Dapat makita niyo. Masurprise, masurprise. Ano ablihan basa. Char, theory na rin niya, happy birthday. I-express kami. Sa balibol. Ala, oy, sa mani, oy. Ablihe. Unahan ang blender ug abli. Ala, kayo. Nagulban. Basta di bumubaro ba na. Nga ako na abli nga di man ako nag-birthday. Abli jud diha. Ala, oy, matmagod. Hala madam. Abli sa. Ano ni rin nga mahalon kayo. 1 million pesos. Amawa gini mo masay. Kuha sa man. Gi ka na sa ATM niyo si. Nung regalo ni rin na kay Lucky gipilo. Mamino na me. Ag forever na din na di ay ag. Murag Swiss roll. Ata ka Swiss roll ay. Pagdriling gusto daw di magpapalala. Yes, Lucky mo nang gikuan og ayo kay Ginoo ko ag Lucky intan makagawas. Basta niya makakitaglain ba? Para imo jud na rin na. Lolo na magamo adre og hikta man. Langkata na. Kay ba ka nga girl scout ko dara. Oh, dana. Ano good thing.
Unahan ang blender, ma'am. Salamat sa sponsor. Ikakaingan! Itanom na nagkaw magkaon kaya mamunga. Mali lagi ka. Hulga ka ba? Unahan ang blender, ma'am. Ang talakulbaan ko. Iba din, dito ay. Sana guys, mahalo ni guys ha. Di pangalaan kins kadaghang katawhan. Mangga! Di oy, di manggo. Mangga kay Mongko, Di mangga. lagi. Kita no. Kita na ka. Palite gato na iko. Dapat imong blender na i-breaker para di mabuto. Ang sabi ni Silis Julia. Live breaker para di mabuto. Oh, guntay. Magbukbang betari, magbukbang. Mader. So ani guys, wala lang ma-surprise kay kuan man. Oh, Pakapin. kana rin. Iparis ni sa Kaniri na kay Rilo na. Rilo niya, bro. Rilo na nga balik tujok ba. Ni hakuan siguro ni kato siya nang ipangalaang Joshua. Shout out ni Joshua. Shout out oy kay. Shout dai katong na. Sa duha ka siman nga murag na nga. Balmer na mura nig na Paris. Na, si Ana. Nara, gunting, ana. Ilugit. Kani kay si Richoco, yes. Sponsored by Richoco. Oh, sponsored by Kuan kay Richoco. wala ba? Salamat, Richoco. Dapat ugma di ka magkuan, di ka maghilak kay gisakitan kag ngipon. Kani kwaki. Si Koki bo, uy. Ano ka magauna use? Dapat mag-unique tag binasahan kay Koki. kuan na ta, tiguang. Kwaki. To make it unique, kwaki. Bahala na magdala. Nagpasiling ang breaker. Ang breaker, eh. Para di mabuto ang blender. Amo ba di pagkabli ha? Lari na! May gold heart? May gold heart? Hoy gold! Gikob-kobra pa ni namo ang makabuwan. Kani among kitaan. Mo din do kay ka. Nangutko pa day ka. Pero murag kani ganan ko ni kay murag mapuwa ng wait. Alay, mga kuan. Favorite pag high school, ma'am. Aglaki mo. Wala ning kid. Wala siguro ito mo gitarong. Ay, salamat din naman ni Kuan ani kato ang i-shout out. Shout out ni Kuan. Kakuan man ni kang papichulo. Ito bikini man. Salamat kayo. Birthday ron ni Rina ha, 21 na ila dag. Ginoo ko. Wa pa ni tubo. Palitan ka na mong kumbantrin. Atala ni mo. Ito to. Oh, tas mo ginatawa mo siya. Hilat kinaglualuan naman yung kinatawa. Artistahin, no? Naghan kayo ba? Klaro mga. Gusto mag-slice nga dagang.